Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Og click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta ug pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. I'm sorry, Carmina. Nabaguhan lang ang akong anak. Murag dili siya makadawat nako, Darrell. Murag kinahanglan ako mobiya. No, dili ko musugot. Dinhi ka lang uban ako. Pero ang imong anak. Wa siya mahimo. Anak ko lang si Daniela. Ang ako paghihabong tingog ug hukom mo'y matuman ni Nimbaya. Busa sa musugot siya sa dili. Pagkaslan ko ikaw, Carmina. Oh. Dugay na kong wa mo bati og kalipay nga sama ni ini. Diha lang nimo, Carmina. Diha lang nimo. So please, ayaw na pagbiya pa na ako. Marry me, Carmen. Carmen? Hey, huwag ka mo tingog. Nagpasabot pa ka na nga imo kong balibaran. Oh, baby, why are you crying? May nasulti ba ko nga nakapasakit nimo? Kung naaman, wa ako katutuyo. So, I'm sorry. Hey, gusto na. Dili ko gusto makita nga muhila ka. I'm sorry kung nakapasakit mo ko nimo. No, wa. Wa ko nimo mapasakit eh. Kilipay ko nimo, Darrell. Tears of joy, manggod ni. Oh, malipayon kayo ko. Sulit ang pila ka tuig nga nagpakadagang guang ko. Kay ikaw ang akong soulmate. Oh. Karon pa di na ako ikakita. So yes, yes, I will marry you, Darrell. Thank you, baby. Thank you. Dili mo kinimayan. Magmalipayon ka uban ako, Carmen. Thank you. Pero, ang imong anak. No, ayaw siya problema. Ako na'y bahala sa akong anak. Ayaw lang tingali siya pakaliti. Og ayaw sa pugpugsa. Tingali ko niyag mas musamot nga dili ka niya madawat. Hinahinayon ta lang siya sa pagpasabot, Darrell. Maluoy sabta sa bata. Masinabuton ka kayo. That's why I love you. I love you too. Dali na, dali na. Ihatod daw na ka sa atong nawag, ha? Sa dili pa na ako adtoon si Danny sa iyang kwarto. Maudi ay nga nakuha jud niyang pagbati ni Sir Darrell. Kay murag buutan tuod da. Nalimod silang diha pakos ilang duol samtag nag-istorya. Og nabati ko ang tanan nilang gipanagsultihan. Buutan ba hana, uy? Naghuna-huna sa bation ni Day Daniela. Ay, salamat, imtaon, nga nakakaplag si Sir og sama niya kabuutan o kamasinabuton. Hinaot pa unta nga madawat na siya ni Day Dani. Oh, katuog na ako na, ha? Pakigsultihan ko na ang akong anak. Oh. Oh, namugnaw ang imong kamot nga mikupot na ko. Why is that? Gikulbaan lang ko. Kay, what if dili yun siya makadawat nako? Madawat ka niya. Buutan si Daniela, Carmen. Nabaguhan lang akong anak. Hinaot pa unta nga makasabot siya. Mapasabot nimo siya. She will. Sleep na. Okay? Pabuton ta ka. Masahian pati ka later. Thank you. Grabe. Believe na ko sa akong self. Grabe ka, self. Kihurot man nimo ang imong belief sa imong kaugkalingon. Artistahin ka gyud, Carmen. Shot sa taron nimo si Daryl. Ug nasayod ko nga lakip katong chismosa nilang katabang / yaya ni Daniela nga naminaw kaganina. Mituo sab sa akong acting kaganina. Ay! Nagtuo gyud siyang tinud-anay ang ako mga gipanulti. Ay, nalimbawot manggani apil ang balhibo na ko sa ubos sa akong gibuhat nga pagbinuotan kaganina. Pero, hoy ha, tinud-anay gyud baya ning akong feelings ni Daryl. Kay sa iyang edad, lami pa baya gihapon siya. Taas o gahi pa. Murag sa what's the style nga kanunay na kong paminahon. Og sige, sabay dili ma-in love ni Daryl. Nga gawas iyang kagwapo, kanindot og barog, adunahan pa. Pak! Tuara! Og kung mahinayon nga magpakasal mi pohon. Kung dili lang masuhong, nga dili sab ko musugot nga masuhong. Instant tato nako. Oh! Mao ni akong gusto. Kadugay pa ni mong miabot, Daryl, uy. So, tarungon ko gyud maayo ang akong papel. Aron makuha ko ang pagbati ni Danny. Basta kay dili lang ko niya minalditahan. Kay tingali unya sab og dili ko makapugong. Og masikhan nako siyag tuhod. Ha? Minalditahan niya ang karaang bugaw? Ha! Can I come in? You're in na, Daddy. Giablihan na ni makumpultahan. Not exactly. Kaniya pagihapon ko sa gangaan. Can I come in now? Yes. Thank you. Hey. Hey. Danny. Kaniya karon makigsulti na ako mahitungod ang babae nga imong gidadin he. Carmen. May pangalan siya, anak. I don't care. Well, you should start caring from now on. Kay plano na kong pakaslan si Carmen, anak. Imong pulihan si Mommy? Dugay nang patay ang imong inahan, Danny. Nagkinahanglan kog babae, uban ako. Ako di ay. Dad, am I not enough? Baby. No. It's a no. Kung mamugos gyud ka, then you will have to choose. Ako o kinababayhana? Daniela. Oh, no. You don't do that to me, Daniela. You choose, Daddy. No. I'm trying to be civil here. Giconsider nako ang imong feelings kay anak ta ka. Gusto ko makuha ang imong opinion in a nice way of which di na gid unta kinahanglan nga. Kay in any way, ang ako paghihapong hukom og desisyon ang matuman. So, sa musugot kag sa dili, pakaslan nako si Carmen. Hi. Nagmata ka pa rin ay? Ingon bitaw ko magpaabot ko nimo. Nga, hubo tanan. Aron ready na ko. Note. Unsa? Unsa dae imong pagsapot? Nag-ready na ko sa pagmasahin imo. Mauning, naghubo na ko daan. Oh, really? Busa dali na. Abe, hubuon ko ning imong gisulob. Aron wa na'y sagapal sa akong pagmasahe nimo. Gamit kining akong asset. Morning, naghubo ko. Come. Oh. Nahubo na ang imong t-shirt. Ang imong short na sab ang akong hubon. Maunay ganahan ako nimo. Nahibaw ka gyud sa angay nimong buhaton. Oh. Oops. Oh. Short naman unta to ang akong huboon. Une, une. Napakapin man ang brief. Oh. Ah. May nanulisok na ko. Oh. Wapagkanit na ko kung saa. Bad ka, huh? Oh. Bad. Unya na ka. Dili lagi ka makmahay, unya. Masahian sa nako ang imong amo, ha? Mo nga, sige na. Kub na sa kama aron nga makasukot na ta. Okay ra ko nga way masahe. Diretso na ta sa make love nga part. Dili. Gusto kong ma-feel ni mo nga special ka. Ug usa pa. Gusto kong mahibaw sa inyong gipanagsultihan sa imong anak. Mahimo bang imo kong sultihan samtang nagmasahe ko nimo? Hello, Dad. Good evening. Good evening, iho. Nadugay ka sa pagpauli karon, ha? Yes, Dad. Sorry. May importante lang kong gibuhat uban sa akong classmates. Daddy! Anong karon ka lang mauli, Oliver? Ha? Sa'yo pa, Aaron? O gano ba kung si James ang madugay sa pagpauli, wala man nimo? Di man nimo kasaban? Pero ako, imo ko sugato kasaba. Asa bang hustisya na, Dad? And one thing more, nganong off ang tanan akong credit card, Daddy? Isn't it a good thing? Ha? Unsa? Naputlan ko sa kong credit card? Good thing? Asa dapit? You coming home earlier than usual. Dili ba good thing? No. Kuya, ang imong tingog. Shut up, James! Dinag ko na nga istorya. Nganong giputlan ko nimo sa akong credit line, Dad? Nauwawan ko ganina sa kong mga barkada. Ug mauwawan ka gyud hangtod nga dili ka makat-on sa pagpatuo sa imong singot. Wa na ko pamunitas karsada ang kwarta nga imo rang giwaldas. Kung gusto kang mabalik ang imong credit line, then work for it. Pero Daddy, and that's final. Dad, ay sa pag-walk out. Dad, dili ni nimo angay buhaton ako, Dad. Nakautang ko sa kong barkada ganina tungod ini. Dad! Brad. Kining first time ko mohangyo nimo ba? Mibiya ko sa akong mga barkada ganina. Tungod aning gibuhat ni Daddy. Pero misaad ko nila nga mubalik dayon ko. Favor, Brad, be. Paggamita sa ko na ng imong credit card, promise, bayaran lagi tika. Karon ra bitaw ni. Sige na. Oh, eh. Si Danny kining nanawag. Samuka. Wait lang, kuya. Tubagon na ako. Bebe, ang bebe. Ako na. Kuya. Hello. Brad, kung kinsa ka man, ayaw na pagpanawag sa kong igsoon, be. Bisan ka sa. Bye. Oh, kuya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!